Hello guys. Ngita mi kuyab. Padulong nami. Mao nga magbantay sila kay mangita mi kuyab didto. Mao na. Bye-bye. Mao to guys, sa kagustuhan namo mga kitag-uyab tanawa nagbaktas nami na plat. Mao na guys, kung makita ka nimo guyab, siguraduha nga inyong motor kondisyon. Nawa baktas me, pila kilometro bukid man ni guys. Oh. Nagikan pa mi dagat. Tabok og dagat. Ako makauban. Actually, isa lang kabok ang naplata ni guys. Pero mag-amigo man mi, baktas mi tanan, oh. Baktas mi tanan. Dapat walay biyay. Yung saon man kung ang uban nagtulak, kami sakay-sakay, ahay. Dapat baktas dito tanan. Oh, tanawa. Oh, parehas may baktas. Tanawa. Malaki na. Kintagan ni uyab ka ng silingan lang. Para di nakabatog layo. Na dapat mangmayab ka ng silingan para di nakamahago. Nawa. Ikan kami. Nagtabok og dagat. Layo kayong vulcanizing, mga 2 ka kilometro. Oh, marunong tagi yung mga karsada tunga dyan. Mana ang pag... Let's go! May dansones guys, so gagmay kayo. Dansones guys, oh. Lansones pero makahilo. Madali lansones nga makahilo. Oh. Balagulan kayo guys. Baktas mi. Para makaabot lang sa destination vulcanizing na unsa. Uy. Bugat na kaayo. Lagi pod mo. Hi guys! Kapit kayo guys! Sorry kayo guys! Tutulog na guys! Wala mahimo ang among mga motor. Bawa mo. Walang may kataba. Mo na mga gwapo. Okay. Nangita man nung talo sila guyab. Dadto paglayo. Mga motor na. Di mga gwapo man walang kagusto eh. Yan! Halo oy. Patay mo guys! Bitaw. Gusto man ta. Walang kayo gusto sa ila. Yeah! Murag kuan gwapo. Ha? Ha? Oo. Sama-sama tayo guys. Tama mo lang. Knowing. Sama-sama sa hirap at ginawa. Oh, kabukiran. Wala gina, di lagi matatag bukid nga mangita lang og uyab kay na. Tayo na daan. Pag maplatan oh. Enjoy kayo sila nagtulak guys. Kaya ako wala man kayo mag-contribute, video na lang ko dire. Para makabalo mo nga nangita may guyab. Doon na namo kay gayo nagita guyab. Pero pagyapon may kita oh.
Ato mi sa isang kalugar pero wa may makitan god. Wa may gusto sa mua. Duha oh. Na naman to'y uyab ng duha. Ang ilang tulo diri wala oh. Ngita pa mi. Bot lang. Layo kayo. So mga to guys. Ni nga lugar. Tuyo no ni. Ikan mi sa kalsada. Tapos, yan, naplatan man mi. Once vulcanizing, wala taro nga paglihog. Ano pangkapoy. Pangkapoy. Hey guys, kapoy na kayo guys. Sorry pamahaw guys. Pa may pamahaw guys mo. Kapit may karong restaurant, Bukos Salad. Kanang Bukos Salad guys, pero pangalan lang sa restaurant mo, Bukos Salad. Pero actually, kanon ra jud. Hi, my name is Christian. Lingig Surigao del Sur. Follow my Instagram, tatara. Instagram is coming. Kini guys, si Kuan ni. Ay Laila. Hi, my name is Christian. 13 years old. Abot niya ako na September 13, stilan. Di man kahalata nga 13 good. Okay, siko ba naman sila guys? Mati ulang na takdan ko guys. So sorry kayo no. Pero pasing na iran sa ko dira. Apply ko sa inyo palay. Ha? Oy, trabaho guys. Saan sa may trabaho nimo? Hugas. Di ba kay katig hugas sa Dubalay? Oh, hugas ka po guys. Kapo ay kapo. Kana oh. Kining duha na naman jud ni mga uyab oh. Ano sila mo yan? Ana ni mga uyab sila. Taon. Wala pa to. Joke na na. Ala. Mauto guys. Bantog raningon siya sa ako ang amping ko. Yaan naman dahil ko niya.